So, mga guys, mga girls, guys, girls, ato ng sugdan ang sa bani sugdan ng misa. Joke lang. Ato ang sugdan ng ato ang sani sender. Sender for tonight. Babae ang sender ani. Ang title kay The Best Thing to Do is to choose someone who's worth suffering for. Char. Pagpaki kay taas kayo. Taas kayo. Taas kayo, girls. Ay, pagpaki. Tuusad mo, di makpak mo sad mo, pero yung taas, di mo daw. Joke lang na. Alright. Alright. Yo, what's up? Yo. Taas sabi yan eh. Matug lang ko eh. Joke lang na. So, atong sugdan mga igsoon. Mga kaigsunan. Ang sender ni is babae. Babae day. Huwag kalimot. Muna akong confession kanimo. Reader. Liryc. Tagatong si Wapagpak. Amen. Amen. Thank you. Alright. I just want to share my story. Yay. So good lang dan. English na. Nasunggo na ko. Joke lang. Joke lang ito. Agad nga. Bawa sala ay ba? Icebreaker ba? Sama ni no? Manino. Kajut na. Ara day. I just want to share my story. When a person says the exact words and does the right thing, are you really going to prevent yourself from falling with that person? Charot kini mga English nila no na sa magpatabang pugog kinsa may kimukuha na ni joke lang. I guess makaingon jud ka og siya na. Sitanan pa lang siya na. Pero kung papilion ka sa tao na gusto nimo or best friend nimo, awit po kayo ni Sendera. Asa mo mga girls? Asa? Sa tao nga, sa to? Sa tao gusto nimo o sa best friend nimo? Pero mas mahigit sa best friend nimo, no? Nindot po sa kuan, imong gusto jud na unsa. Gusto gani mo, pero ang happiness manggod kay magkasinabot manggod mo dito gid sa best friend. Naon sa best friend gud mo. Mas kuan mo ba? Kusog og kuan ba? Si tao gani mas dako mo og tendency nga magdugay pero wag gyud forever. Joke na. Pero mas maayos no sa best friend unsa ba? Pero best friend magud kay magkasinabot manggod para nako lang. Ay padayon tay. A reader, Liryc, call me A. Char A. Unsa maning A meaning aning A? Ako ni ikaw. Ako unsa man ni? Akay sa Mobile Legend. Joke lang. Well, student ko sa USC Main. Dili lang ko muingon sa ako ang course. Well, na ako'y nakachat. He's from USC. Sad. Pareha sila, USC sad daw. Let's call him Clay. So, of course, English man kayo rin. No? Unong ko kadyot ki, murag, hurot ako hurot ato mga
pronunciation. Mga pronunciation na di ba? Kay, kailangan lang, you isi ka, brat. Di, joke. So, let's call him Clay. So, of course. Of course. Okay ran ako kay same school. We chatted for a long time and since buutan siya, and then ingon siya na ganahan siya nako. So mi agree ko na mag-meet me sa usa ka fast food diri sa city. Dinner man to. Dinner daw. We talk about things like love life. Charot awit kayo eh. Ati kayo. Joke lang. Unsay di ganahan and other stuff na bisan unnecessary kay getting to know. Stage pabiya mi. So, nagstorya rami sa mga butang-butang. Sa manang klase nga butang-butang. Butang diri, butang dito sa unahan ka. Butang basura. Joke na. Joke na, girls. Ba? Icebreaker ba? Para di kanang puul itong pagbasa ba? And we decided to walk home na. Charot kayo. Yung pinakuan kayo ba? No? English kayo ba? USC. Isabi agad sila kakuan. So, padayon ta mga girls. Dool raman. Sa mani ay naamay ni vibrate sa ako ang kuan kiliran. Kadyut sa. Sorry mga girls ha. Kadyut. Alright, padayon ta mga guys, girls, pasensya kaayo. Pasensya kayo na ikuan. So, mo lagi to. So, ningon siya, getting to know stage pabiya mi. So, nagstorya rami sa mga butang-butang. And we decided to walk home na. Charot. Dool raman kaayo ang mong gi-stayhan di ay. So, naglakaw rami. Until nakauli na. Charot. Ano dyan ano? Basta mga kanang gusto kay nato ba? Mga kanabitang mga ginahan kay nato ba? Sa mga crush nato. Bisag naara walking distance rang ato ang ilaha o ang inyo ha. Bisag layo niya ang imong haturan. Yan ang walking distance ra ba? Mga upat ra kalakang ilahan na. Joke ha. Bitaw. Kanang nindot kay sa feeling ba? Bisag kanang unsa ra kakuan. Lami kay kanang sa storya na. Nya. Kanang basta mo lagi na kilig-kilig po gamay. So, padayon ta mga girls ay naon sa may taas so kaya nga langay-langay kaya ay signal. Padayon. After that, sunggo na ko. Joke. Ingon siya, joke mga girls para icebreaker. After that, nagka-close me. And then, I like him. Nasad. Kay maulagi, buutan. So, daghan yung kagusto sa buutan. Though possessive siya, but okay raman. Iya kong dalhon sa dates na di ko ingon ana na muit sa gawas. Kay poor kid, problems lagi. Pero, siya nga mo treat, though mo decline ko. Pero, sige na pero. Joke na yung gusto. Tingnan siya, pero, okay lang. At least, makailajud ko niya. He always texts me and muchat kay sige siya og check na. Charot kay. Check kon ka pero minsan mo na guard. Check kon kanya pero may bansa. Unsa man na siya guard? O ba may mga dahil mong bag basta na bomba dia. Joke na. Basta na gdara niya pang dito pang COVID ba. Pang pusil-pusil ito de joke. Wasa ta kay love pusil-pusil to inga na unsa. De joke mga girls. Ato padayon tayo na unsa. Although sunggo na sago. De, kabuang na di manusbilid ta ni puro English man ang sakay. Ari di na sa ato sa mga nay mas bisda ka ni way kanang
kanang bistak kayo. Di joke right. Padayon tayo noon sa although annoying pero maka-appreciate pud ka. Well, well, di biya sa tanang panahon na ay mag-care nimo. Precisely, correct. Di sakto, di ba? Sakto na. Well, di ba kuan dili sa although di annoying siya pero na-appreciate niya ba nga sa ta magtambal sila mura sa tagkorek ani. Di joke right. Dayon ta mga girls ay. But I told him not try looking for someone or meeting someone and expand your horizon. Yan na siya katawa diri mga girls. Ha, ha, ha. Di man nilaktod. Ha, ha, ha. Di ay. Di, joke ay. Kay basin di ay, nakalitan lang siya nako. And, busy sad ko. Busy sad ko, Jod, sa academics. I like him. I like him, man. It's just mahadlok lang jud ko, no? Basin na shock lang siya nako. Ya di ay ako jud. Gets? Pinanap siya, gets? Di. Bitaw, no? Na ginay mga mahadlok sa ka ba? Noon sa... Nagi time po nga, murag di sad siya, kuhan ba, padalos-dalos ba? May isa nung kanang, kuhan sir ba? Kanang, si tawagan na si term na kanang sa Bisaya naglibog na ko Bisaya o English ba ko ingon. Say nga na kamo na bahala na kanang si tawagan na nang nag make sure pag ngita siya kanang secured yun ba di ba secured mo ba sakto ha kamo na bahala rin mga girls ha kamo na bahala sabot. So padayon tayo na unsabi ni. Fast forward. Nang borrow ko og laptop niya for thesis. Kay naguba ang ako. And as expected, nagpaborrow siya nako. And thankful jud kaayo ko. Kay thesis is lifer biya jud. Sa college life ng student. Ako agi sa kuanay na unsa mo. Bilarag isa ka oras nga tuog na dayon. Di pa dayon tay na unsa ay sige kuan di gikan pa ni sa Luzon ang iyang kuan no message niya abot dristo. Joke ay maghangos tani perting taas. Di pa dayon ay while in the middle, makasunggo yung mga English niyo, mga brad, mga girls, Payon. Ay, binuang di ko. Ay, ikaw ba, padayon agad. While in the middle of making my part, sa thesis kay nag-ask, akong usa ka kauban na magpasend og file. And, ang chat, ingon siya guys, mga girls, and ang chat sa FB among gamit to send files kay mas dali. So gamit sila sa FB kay mas dali ginoon dito mag-send file, di ba? So I opened the browser then nakalog in yang FB. Well, wala na ko tuyo alang jud na ay mi chat niya. Well. Tighan, English ani ay. Joke na, girls ha. So, well, ug naay mo chat ni mo sa FB ug kalit kay mo appear biya jud ang combo. Mo appear biya jud na. So, gibasa na ko. Wala lang jud to you Nag-ask siya og how was your censored. Unsa ni Japan hapon hapon kay censored. Joke na nga course ha. Unsa man ni hapon kay censored ba hilig na mga Japan mga hapon na censored ba di joke. Padayon. Kabalo na mo unsa nang censored. Di ba? Nakatag-an ko gamay. Kabaw kay kung unsa censored ay na unsa. Plakpakan na kabaw ta censored ay na unsa. Di joke mga girls ha. So mo thinking kabalo na mo unsa nang censored. So nag-ask ko sa chat if unsa ang censor.
But nagpaila nakudaan na dili si Clay ang gagamit. She just said, secret. Secret. So, naintriga jud ko. Well, sunggo na sa ta. Yung siya, well, naay gamay huot sa dughan. But I kept my emotions inside ra. Kay deadline tos pieces na. And when nahuman na, I asked him about it. Moto yung gingon mga girls na. So padayon, ningon day siya. Me, unsay pasabot adto? Siya, na ako'y nakakuon. Pero no strings attached. Ningon siya, no string attached. Ito, marginanaan to ng mga girls, may gingon sa laki. Ningon na sad ang sender. Me. Yung siya, me. So wala kay plano iingon sa kuha about adto. Pinabai ba? Ang inanay ba ang mabai o gano? Anong murag maka, kaya taga na, makulbaan na ka no, kung pangatanon kay nani na mga tunos bai, no? Murag pangadji na kagbalig. Balig 5 kasako. Siya, ningon din laki rin mga guys, siya. Siya, wala unta, pero nakabaluman ka. Ay no, bugo ko, pero wala ko kabaluman. Good. If naabajud ko'y gihulat. So, mo tayo gingon sa laki, no? So, ni Kwans po siya ba? Ni Defense po siya ba? Ni wapay thesis na, wapay di Kwan nila. Ni Defense na siya daan. Pero dito sa bae, wala siya kabaw dahi. So, padayon tayo na. Saan siya gihuhat? Well, nakagets ko to. Well, naasad ko'y sayop. Ako man siya gipush na makikita. Makig-ila-ila sa lain, but I promise him na ako, wala jud ko'y buhaton kay busy jud ko sa akads. Medyo nakagets ko, no? Dave, nakagets ko gamay mga ko, no? Morito nga ni defend laki ningon siya nga wala. Pero nakabaluman ka. Instead ningon siya nga ningon siya nga wala unta, pero since nakaibaw naman ba kay nabasahan, I know niya siya nga, I know, bugo ko, pero wala ko kabalo nga if nabajud siya gihuwat. So, nanguyab na rin siya sa bahay. Naghuwat din siya og kuan kanang milagro. Daghan may tabo na milagros gabi. Medyo tay. So, tingin nga na buhaton kay busy jud ko sa akads. Contented na unta jud ko sa unsan ta mi. And then, he said na bugo daw siya. And di na siya mabalik bisan muhilak pa siya. But wala ko'y right mo judge kay gabinugo man sad ko. Anong imo man sad nga gipa huwat nga. Noon, to make sure man sad ang babae, gisukod sad niya ba? Ano nga sila feelings ka na bitong dugay kay mo, sakto na bagid ni o di niya. Gipugnan ang mga feelings ba? Sakto ba ng mga girls? Ngayon ang mga pugnan sa ba nga, di sa kapadalo sige, bisin pasakitan niya tani, unsa ba? Murina na, no? Sakto ba? Sakto sa ko na unsa. Klapakan niya ko na unsa. Si tawagan ni. Nagbinugo mo po daw siya. Moto nga, sayop sa tiyagamay. Nga bitay mong gipungan-pungan, dapat imos lang ipa-feel sa laki para basta mo na to. Padayon ta. We settled our feelings with each other. And we decided na mo remain as friends because I really want us to be friends. Mauto, we became friends ni Clay. Well, mag-date gihapon mi. And what happened is just in the past. I just wrong and I hurt you. So padayon, mga girls.
Magsinungugay. Magsinungugay na mi and magkita even sa school. Happy ko kung unsa jud me until that thing happened. Unsa man yung thing happened. Nani mga unsa man ni atong padayon nun para ibaw ana to mga girls sa isa ta mag-una. Pero before that, break tagamay medyo taas. Sa padayon ta mga girls, no? Kay medyo taas pa ni. Nya tong oras hapit na ra ba? Layo pa dito sa tinuod. So naingon siya no, nga ni chat iyang best friend nako. Tawago nato siyang Gino. Giingon sa iyang friend, how much I've hurt Clay daw. And natingala ko kay we talk about it naman. Kung unsa mi karon and what? Well, wala ko'y mabuhat, so I just told him na whatever happened. And kung unsa man akong sala sa imong amigo, I apologize. And he said, okay raman. Wala ko ga-expect na buutan di ay ka. Charot. And he said unsay mga ginahan nako. And I told him na ginahan ko maglakaw-lakaw sa sidewalk and night to clear my mind. Charot. So he asked if pwede ba siya mukuyog to talk about things, me and Clay. So I said, okay. Cha, naday siya na ila dahil si Gino. Gino po. Hindi Gin. Break sa tabi sa mga 10 minutes. Attack down tani yung mga in English no. Break sa rita mga kadyot mga girls na. Okay. Medyo taas ha. Hanguson man sa tani ay. Taas man sa ning kuha na story ay. Break ta kadyot mga 10 minutes ade. Taas ra po day. Mga kuha lang mga tagahay lang mga 30 seconds nga magunaw na unsaon ni pag-pronounce mga English ba. They break sa ta mga 10 seconds lang 10 seconds na ko advertise. Kinsa tong mga ganahan og pa-sponsor day ay mag-sponsor na bali naman. Kinsa ganahan mo sponsor. Kinsa ganahan mo sponsor nako dia kinsa pa toy ganahan magpa-advertise sa ilang mga product. Sponsori lang ko. Day nara day akong sponsor. Kung ganahan mo mapalit sa inyo hang sani. Mupalit og kanang mga lip tint, si tawag na lipstick, mga sanina unsa ganahan mga manga reader, ganahan ko lupi kay katong mahimo siyang unggoy ba. Joke na mga girls, joke na. Bitaway binuang ka na daya akong mga sponsor, dagang salamat ana nila tong pilpakan. Nakubit gitaan ko sa akong mga kuan eh. Di katong ganahan mo sponsor nako. Why dawat man ko na unsa di. Why blima na unsa na inyo kuan ato na advertise yung product atong bag-ong brand ron itong nay sa to bagong brand bagong mga item ba nga tong brief sa laki ba nga makita na kigal. Joke na mga girls na. Sa padayon ta sa story kita taas pa ni. Murag ka nga awit na kayo. Bitaw mga girls. Tara. Adto nagsugod ang tanan namong Gino. It all started with that chat. With that meet up. It all started out with chat. With that meet up. Then he kissed me. Uy ka, real quick man kayo. Halok man. Ay kiss man dayon. Biya sa dani niya. Ay wagi kuan ba? Si tawag na wagi palampas nga kuan ba adlaw ba. Mo nay. Ay kuan no, lucky you kayo. Dahin ta. Until niingon siya nako og akuan na lang unta ka. Pinaka nang kuan tayo manang nausuron nga. Are you lost, baby girl? Mura po tagkurik mo. Pinainanari ko nuha yung tuno. Fast forward. Niangay ko ni Gino.
Nawala tanan si Clay sa ako ang huna-huna. Kay si Gino akong kauban kanunay. After school, vacant niya adto siya sa balay. Pero wala mi nag-chorby ha. Ay, po na yung explain. Wala lang silang chorby-chorby ha. Ay, magkuhan ha. Ay, nyo na nag-chorby ha. Kay, si Gino hilig kay may malay ay. Hilig kay si atog balay-balay. Sa gana, Gino atog balay. Real quick kayo. Pero ayun na mga girls ay. Kissing lang jud and day after day na-fall ko niya. His actions and words are really meaningful. Meaningful. Mahappy na ko og magkita mi I ignore Clay's messages. I don't know if it's wrong to be with the best friend of someone who likes you. Pero no, na post sa kadya ta kadyot be. Post sa guta dia kadyot. Murag nindot man sa no, murag related na. Naka-relate lang ko ba kanang di adyo na magsugod no kanay bitang nagyo may tabo nga mga kissing no. Kabantay man ang mga girls. No, kanay bitang magsugod nimo makisa na gani mo sa kuan niya. Maka-feel mo connection na, ngurinti ba, makirig na kami. Makirig. Hindi, padayon. Pero padayon tayo mga girls. Padayon. Pero mag-talk me about ni Clay. Magstorya siya na halas daw siya for stealing me from him. Unsay meaning sa halas mga girls? Comment down below. Subscribe. Bitang unsay meaning sa halas? Unsay halas? Usa man akong sabtan bitin? Sa halas bitin? Sa halas. Unsay halas? Ay padayon tayo unya na nato na ko. Padayon tayo kay ato na lang unya na nato na naon good sa mga girls. Padayon. But wala ko kabalo kay we're not even a couple. In the first place. One time, nag-istorya ming Gino on how we should do things. Me, iingon nato ni Gino. Just give me 2 to 3 months. But ayaw ug stop ug meet niya ha. Reply Japon. Me. If I do that, mas di inoon siya maka-move on. Gino. Ayaw. Basta continue lang. Sa mo to'y ilahang gi-istoryahan mga girls, mga guys, no? Ako na lang kuan kung unsay kuan no kanang pa unsay ilahang yung angay nga murag ma-feel na to pud ba. Di tasa bitaw ni mga girls no. Ya ang oras na pa man noon jud noon tay time di taas man pero taas lang jud kayo murag ang istorya ba murag usa ka barangay. Taas bitaw pero padayon tay padayon. Padayon. Kajut sa mga girls, kajut. Kajut sa ha. Kajut sa before that, advertise at kajut. Na dito advertisement no kana ato ang sponsor. Og sa mga good evening usabay. Si tao gani. Ato sa ding ikuan una ang atuang mga viewers for tonight. Ang palakpakan sa nato. Daghang salamat sa tuwang mga viewers. Si tawagan ni. Shout out. Sani? Ingon siya. Shout out. BE. Shout out. Shout out to Denver. Gamis. Daghang salamat. Shout out. Shout out. Wash out. Shout out to Mary Beverly. Ni Surian. Hi pod ni mo Surian. Hi pod ay. Og ni Mark Gerson, shout out ni mo.
Unsa man ni? Shout out pod ni unsa ni? Nicole Jan nun siya ayawan. Unsa ni fanatic na kayo ni akong mga brand. Fanatic na kayo. La singular ngan si kuan dito diri si Nicole siya nga singular halas plural kus ang hala singular di ay ngon siya nya ang halas mo na is kuan sana plural pero unsa halas kuan dai kanang hanas murag inana mo ba sakto ba sakto na mga girls. Pero padayon ta maigo siguro niya tong time. Di maigo niya tong time ay naunsa. Igo kay ni biaw dali ra kay ni mahuman ni karon di. Padayon ta mga girls kay napatay time. So, that's it. Mag-text Japon mi ni Clay. While kami sad ni Gino. Char. Grabe sad ni mo girl. Ayaw na girl, grabe. Pili alang sa grabe ang imo sa idungan ng duha. Oy, ang sama ni. Mura man ang katong kanta nga dalawang puso ko. Mo ba na? Murag ko ano, inana no? Duha man jud grabe sa ni. Chat ka dito, chat po ka diri speakers. Di, joke ka mga girls. Padayon. Wala jud time na magkuyog mini Gino. Na di niya maistorya si Clay. Naog magkuyog sila, wala siya sa huna-huna. Ay, time pa. Time pa mga girls, ha? Si Kuan ay tuod, si Clay, ug si Gino, amigo din sila di. Ay, nakasabot na ko. Dugaya sa di mo kasabot, girls, eh. Ikaw nagabasa, di ka kasabot. Di ka raw, amigo din silang duha, di. Sige, padayon pa kahit murag medyo thrill na din nga gamay ra. Thrill, di. He even, matakda na tanin yung may padayon. He even asked Clay if pwede ba niya na lang ko. And Clay said na friendship over. Judaw siya. Oh, so kabaw na yuday po si Clay, no? Nga, murag, nang diskarte na po niya amigo rin si Gino ba? Di nang diskarte na po rin Gino, no? Mga girls, no? Nang diskarte na po rin siya niya. Kaya ba siya, amigo na silang Clay? Yeah, pa yung usama na, di na amigo. Ang sa may buhat ko na girls, di amigo, girls. Naniyo na girls. Kaya lang, ayaw sa girls. Inahinay lang sa gusto yung gibati. Dito, no? Ano, padayan tayo mga girls, eh. Si Gino kanunay ang ingnan ni Clay. Sa iyang problems, kanunay naa niya. And Gino knew about me tungod ni Clay. So, he trusts Clay more than anyone. And this happened. But wait. Kadyot usahang mga girls. Kani si Gino, amigo ni Clay niya. Si tawagan niya, si Clay. Nanaday ni siya kuandaan ni sanini. Aning bayhana niya. Gipala-ila rin. Nagkailas Gino. Kaning si Sender A. Tungod ra po rin Clay niya. Giunay raman Gino. Ayaw na. Katawan lang kasi mga kauban, no? Ayan na, girls, di naman yan. Di ba tayo ta? So, wala ko kabalo sa akong buhaton. And I hate seeing him like that. So, ako na siyang gignan. Na nasatani nga lang, kita na sa imo, si tawag ganay, kita na sa imo, sila kunuhay ba? Ningon siya mga girls. Maybe. Akong kwaon kung pwede bagyog ko madawat ani. Ningon siya, maybe time para iingon nimo ni Clay tanan. Mga ka mga babae nga, babae nga mga tingog. Ningon siya, maybe na para ni ingon, maybe time na para iingon nimo ni Clay tanan.
Gino, I can't. Charot. Lucky kayo. I can't. Madlo ko sa iyang reaction. Me? Maybe let's just stop? Unsa man ko sa kataas sa inyong pinagsamahan. Gino, I'm sorry. Charot. Mura butek. Mura butek. Gisaniba na ni mga girls. Pero, ayun siya, inato na yung tuno, no? Sa, joke lang. Joke lang mga girls. Padayon, padayon. I don't know kung asa ko nasakitan. Sa fact na niingon ko niya na stop na or sa pag-ingon niya og sorry nako namurag parang wala lang tanan. So unsa di ay itong promises niya, unsa tong kisses na gihatag nimo nako, unsa di ay itong care nagipa-feel nimo nako. Kisses, gitagaan guru kag kisses, girl. Kisses ra katungkuhan ba? Kundi gitilawan na kanya ba tamis ba ka? Aso parat-parat na. Di man kapasar ni joke. Joke na mga girls, joke na. Di padayon ta. Ningo yang sender mga girls na. Unsa naman tong plans na to? Na anak to? Anak pa jud kag dili ka ganahan og LDR? Unsa di ay ko para nimo? Is this a game? Or am I the game itself? Ingon siya mga girls. Or am I the game itself? You even told me na friendship ra ang imong ika-offer nako. Which in fact, di na mao imong gipa-feel sa ako in the first place. Charot. Ito masibang pakpak eh. Sunggo tani mga English ba? Kaya believe pa yun ako ni mga taga-USA. Girls, pwede ba ko maka-enroll ya? Bisag ng gikan ako ni pakuan niya ko. Basta yung eskwelahan mga girls, ganahan mo sa itaw gani. De joke ra mga taga USC dai, taga antong si bang pakpak kay taga USC man ni. Yato si bang pakpak. Shout out dai ko ani mga taga USC no. So padayon ta before na pa may bawaan ng tanan diri na sa napus. Hapit na ta girls. Hapit na ta o na tas tunga diri Cebu. Na stranded taga may stranded sa taga may Cebu kay naun sa MECQ yan si Buron murag murag enhanced community. De joke. De joke mga girls, joke. Ginawa sa ko gamay pag ginawa sa tay, pag ginawa sa tagamay padayon pero 5 seconds advertise sa tong sponsor. Mo rin akong mga sponsor mga girls. Akong utro na sound. Mudawat pa ko sponsor. Ako ni punaan. Daganon ko niya. Didya ka mga girls. Mo na sila ha. Kita na ninyo. Sige, kung ninyo makita. Ako, sigahan niyo mata. Kanama ko na mga sponsor mga girls. Hilig. Katong hilig. Di lang na sa para sa mga bai ha, kaya mga product. Pwede ba na laki para sa inyo regaluhan? Kanang nasa inyo mga crush ba na unsa? Para di na magasto si girl. Jack na mga girls. Di, mauna sila. Basta mauna na. So, padayon ta mga girls. Fast forward. Fast forward. Nakabalo si Clay sa tanan. Nagstorya ming tulo. He can't believe na nabuhat to ni Gino. Because, remember, territorial ni Clay. Bitaw nun sa mga Brad Gino ayo, anak. Girls,
Imo migo giunay man imo iya nagka-feelings na puno ng babae. Babae mga girls na dali you kay ma-in love ang bae ay nila. Magka-feel dali maka-feel ang bae basta samot na kanang care kay ang laki ba sakto ang mga girls. Sakto sa ko panagsay no sa pakis kay dali kay samot na nga adlaw-adlaw nimo na magpangita mo ingon naman ng bae nga ayoko adlaw-adlaw wa kay pangitaon na nako. Charot. Joke lang. Pero tinood eh. Di padayon ta. Because what is his, but I am not his possession in the first place. And walay kami. Noon sad kay niingon man sad si Clay nga dili man si Clay sad andiyan day ikaw man guro girl. Day padayon tabi kay atong mamnon ni kay hapit na pong oras. Padayon. Ano si Clay na okay lang daw niya na magkakami ni Gino? Pero gipili ni Gino and friendship. Well, ipili ka ni Gino mga girls nga friendship well. Nasakitan ko kay abi ko na ay chance. Pero sa tanan na nahitabo, sorry lang ang akong nadawat. Ouch. Sakit mga girls no? Sakit po na yung nga. Nananta siya feeling sa duha. Pero sakto ra girl ay ayaw na padayon na girl ay ato ka sa secured girl. Basi naara na si mong kilid-kilid na unsa. Taas pagdagan ato lang sa imong parents, di ba? Sakto. Padayon. wala na masakit pa atong giingon niya na sayop lang to. And we should be friends lang instead. But you just can't be friends with someone you really love. Charot. Hanap lang si mapakpak. Ate kayo. Shout out bro. Shout out. Shout out deko ni Cyrus. Mamati karang gabi una. Tagaan ito masibang pakpak. Sinsya na mga girls. Hindi na akong basa rin. Kaya na ako nagkatubang ko ani iyang love story for tonight. Kajut sa mga girls. Kajut kay taas-taas magina. Please play. Oh, shout out ko ni Riza. Sana mga nabati. Karon taga na naman si Pakpak. Ato nang i-play ang imuhang si tawagan ni imuhang request, madam. Girls. Ato nang i-request. I-play. Tataon. Inguman na ni. Hapit na pa sa talisay na ta mga girls. Hapit na. Joke. Padayon. So, naingot siya, no, nga, sayop lang to, and we should be friends lang instead. But you just can't be friends with someone you really love. Ouch. Wala na mi nagtagad ni Clay. After talking, and ni Gino, well, naapektuhan jud akong life. Adto labi na ang academics. Siyempre mga girls, sakitan na siya. Mapiktuhan juga ako gani. Ayaw din natin i-relate sa na. Unsang tani. Ayaw na girls. Inana dyan na apiktuhan. Magyuna tanan. Di nakagawa na kay gana. Makaon na kay gana. Way gana ba? Ay, matug na lang. No? Mas may matug. Pero ayun. Where every song kay about na lang niya. And even pagtulog siya, Japon ang madamguhan. Migali wala ko gibangungot. Ay guys, salamat girls no. Ay salamat girl. Wala gibangungot. Hindi, natara ako na di sad lali masakitan mga girls ay noon sa. Na ako I'm with you. Charot. Atikon kaya. Di padayon ta mga girls, ay padayon. Well, sunggo na masunggo man tayo ninyo mga English mga girls. Pero kaya.
kaya mukat. Nga na siya mga girls. Padayon ta. Well, sakit siya. Maybe it's wrong to say please love me too. Cause I know you'll never will. Kung sa kanta pa. Unsa na siya nga kanta, girls? You will never will, baby. Oh, bawa ng kantaha, mga girls. Unsa lang kantaha, girls? Comment down below. Comment down below. Unsa rin ang kantaha, girls? Unsa lang, you will never will. Joke lang mga girls, ha? Joke. Oh, tura. Hasta ko, nawaan ako. Nawaan ako. Asa naman to napita? Pangitao naman to. Kadyot lang. Kadyot kay kuan sa ta, mga girls. Kaning break sa ta kadyot kay si tao gani. Naughan ako tutunlan ni kuan niya. Kuan sa ta, advertise. Unsa na ako mga sponsors. Mudawat pa ko mga sponsor, mga girls katong nahilig. Kadyot sa ha. Kay pa-advertise ta kadyot kinaunsa man din nga. Hasta ta mga gihangos ay. Mo rin ako mga sponsor, mga girls. O kinsa to ganahan nga mo regalo sa ilahang mga gipanguyaban sa banae. Og sa mga sa nay si tawag ana. Kaning di lang na para bae ha, pwede po na sa mga laki sa ilang gipanguyaban. Pwede na mga girls, palitin ninyo. Sugton lagi mo. Oh, with letter na. Kanang mo palit mo with letter dito na. Muna giingon sa mga sponsor day mga girls. Ay, magkabalak ka na. With, ano na letter, automatic na nun. Sa hustle hard na nun. Before we, atong padayon, no, ingon siya nga, ingon siya. Ang kuan day, atong comment. Comment. Shout out kay Boss Jeff Seed. Ang shout out na tagaan mo sinong pagka. And, Madam Riza, maybe ang title. Maybe rin ang katong imong gi-request. Dahil joke na naman. Kadyot sa kay murag gihangos ko ani imuhang letter girl. Imuhang sani confession. Sa padayon ta mga girls. Pero di man siguro pod mag-assume ang tao og di lang pod hatagan og rason. Reason di bisda ko kay kuno i-translate na nako pa kay murag masunggong kita sa mga English. Ingon siya. Pero di man siguro pod mag-assume ang tao og di lang pod hatagan og reason to expect something. Charot. Charot kayo, no? Day by day. Kadyot. Kanina na ako. Sorry mga girls, ha? Yeah. Pahamak magkain. Joke lang mga girls. Joke lang. Padayon ta, day by day, makarealize. Raka, what happened is just a page in your life. And all you need is to flip to the next one. Charot. Ano si bang pakpak no kay kadyot sa mga girls ba namoy tissue di ha ako naan ako diri para buog ramay ko tunbad sa natin. Gasong-gasonggo naman ko ani inyo ang mga English na unsa. Pero laban. Paglaban mo. Alaw gawa ni mga girls nga gapuliki gasangit-sangit na sabot-sabot na niya kung dila diri sa inyong mga English. Oy, mas bisdak diha. Padayon. Dili sayop and magmaoy. But be sure to think clearly kay dili kasaligan imong decisions. Basta nasakitan na ka. Ouch. Sakit. Pero sakto po. Naskita naman ka girl. Padayon ta mga girls na okay. Murag medyo nayaiya naman kung kuhan kay tungod sa kataas. Ay, nanata sa kuhan, nanata sa mingla. Mingla ng tao. Unsa marinaga. Naga na rita. Ay, uslob na. Padayon mga girls. Akong gi-share ni not because I want to say na nasakitan ko. Or naglagot ko sa duha, but wala. Wala ko'y kasuko nila. Because
di man sila sad makasulod sa akong life. If wala na ko gialaw. So, I'm also to be blamed. With feelings kaya, with P. Joke lang. But ayan, I'm also to be blamed for what happened. In this situation, never lit. Magkasabot-sabot naman nato mga dila ni mga girls. English na kayo ba? Di pa dayan. In this situation, never let your emotions overpower your intelligence. Kay sama sa giingon, dali ra kaayo makatulog, pero lisod mo bangon. Charot. Awit kaya, iya. Awit kay mayuhan mo girl og mga English. Tagay ko kog imo mga balak-balak girl kay ato nang gamiton diri. Unsa. Padayon ta mga girls. Dali ra kaayo maskitan pero lisod kaayo mag-move on. Sakto. Sakto. Padayon ta mga girls. Kay sige ra ta diri ay na hapit ta human at lang hininayon gamay sa joke. Akong advice lang sa tanan, it's impossible for you to find someone who's never going to hurt you. Because you'll never experience pain unless you really love the person. Charot. The best thing to do is to choose someone who's worth suffering for. Charot. Awit eh. Mayuhan nila mga English yun. Ako diri nga. Sige na, panikmao na. Hurot ng laways ko. Hurot na. Di, padayan na mga girls. You will be loved by someone greater than what you've experienced before. Ayaw kahadlok ma-fall kay di man na malikayan. But please, gamita ang utok. Gamita ang utok, girl. Yan siya nga. Gamita ang utok sa di lang puro kissing-kissing. Charot. Gamita lagi ang utok, girl. Dali, kamay lagi tungod sa kiss-kiss. Ganon sa niya. Pagtilaw dito ni Clay, kuan ka ng parat-parat. Nagkaon siguro kag mangga. Ano sa mga imong gipari sa dugo-dugo. Di joke na mga girls. Joke na. Kaya hapit na naman tamahuman na unsay. Mga tayo yung gingon, no? Mga girls, ayaw kahadlok ma-fall. Ayaw kahadlok ma-fall ka ng ma-fall kay wabitaw mo sao ninyo. Sakit ra. Sakit ra ikaw man. Di joke na mga girls. Atong ikuan ay atong ibalik kay nindot lagi ni ayaw kahadlok. Ayaw kahadlok ma-fall kay dili man na malikayan. Sakto biya, no? Hindi nga na siya nga, but please, gamita ang utok sa dili lang puro kissing-kissing. Charot ka, nagmasibang pa ka. Bitaw, lang nga dito ka, kissing-kissing ra ka na, in love na rin ka, no? Batias rin, dapat yun gamit sang utok na. Sa karon practical na kayo mga girls, samot na, kuan, sani, virus na, virus, COVID na, mura pa kitag quarantine rin, murag isikyo. Joke. Na mag-unaw na magag-love diya na say kasi tawagan ni kaning unaha ang pamugas. Pero ayun mga girls, sabi ta mo man kay halapas na tong oras gamay. Og sa mga taong sig paramdam og naay something sa usa ka tawo pero wala man di ay to. Please be mindful sa inyong actions. Tumpak sakto. Daw girls, sakto yung gingon girls. Atong manon. Never make them assume. Ay, na-assuming sa siguro ka girl. Ay, pag-assume na. Para nako, no, kanang, don't, sanay tawagan eh, don't. Ayaw pag-expect, kay, sanay, ayaw pag-expect, mura na takta na to, itong gitanaw na. Si tawagan ay, unyat na lang ako ingon, kaya ako pa i-search mga girls. Padayan ta, never make them assume. At least, tell them as early as possible. Lisod na kaayo pabalikon ang baha sa bukid.
Samot na ang trust. Unsa ni nga trust? Di, trust if mawala. Sakto, tumpak, correct na. Bitaw, trust yun. Sa may, pero, ang trust nga akong na ibawaan ka ng, basta, trust. Kanayan mga girls. Maybe we just had the right love at the wrong time. Charot ka ni, kabaw ko nga kanta. We had the right love at the wrong time. Charot, may rekagtingo girls. May joke. Mote yung inga, no? Pero, na-realize na ko na there's no such thing as wrong time sa love. Charot. And naka-wrong lang is mo give up ang usa or wala jay love ni exist in the first place. Maurta tanan, reader. Liryc. Daghang salamat sa pamati sa ako ang suwat kanimo. God bless everyone. Charot. Palakpakan na tanong mo rito tong sender. Karong gabi na. Si sender. Call me A. Charot.